Dubok? Matay dong. Ay, gabi. Ikaw ba? Di kasi kabunga-bunga ng dalan, kaya gianan man eh. Pangayo magagsumbagon ka na ako ron. Sa kamong tanan, panumbagon mo na ako. Na. Leche ka, hari balik! Boss, ano itong naidahan mga unggoy? Oh, ano ito? Tara, oh. Naragi dayo. Hindi, mga oranggutan, boss. Namuhan ni boss. Oh, nara, oh. Babe, nangalak kong mangga, paliti ko. Wala na yung mangga ingon aron. Aba sa paliti ko, nangalak yung kong mangga. Wadi ta makakitag mangga ron. Ay, paliti yung kong mangga. Ba, pagkabudlay, oy. Oh, nara, oh. Namang hinugma na. Ay, nara, mangga. Di ko ganahan ng hinog. Wala ko ganahan ng hinog rong panahon na. Hilaw akong ganahan. Pangitay ko hilaw. Walay lain ha to. Pangitay ko hilaw. Wala lagi lain. Pangitay lagi ko hilaw. Bahala ka. Budlay kayo. Konra, Nakakita man lagi kag hilaw. nara na to, nakita. Salamat kaayo. Wala na ng kanon. Ayaw sa ako pa ng pahinugon. Ang panatanugan. Ngatag squirt. Kana lamang pan. Tep, happy birthday, Tep. Birthday, Dol. Ay, salamat. Happy birthday, Tep. Ay, salamat, Teng. Ikaw, Dok, kumakain kaon. Usa ka tuig kang pagtinigom, pansit try mong mapakaon? May pagiyukot ni mo na taran na imong liog. Squirt. Oy, Ingon Pen. sila, kabalo no ka managna. Oh. Eh, bot-bot. Imposible. Ano mo to? Oh? Titingin ko ba? Sure ka? Oh, Oh, sure. lagi. May ila ka ron. Sa nakita na ako, naa kay gipanguyaban nga babae nga dugay na kinin mong gipanguyaban pero wa ka gisugot. Kabalo lagi ka. Alangan kay batik og kagnawong. David, asa man ka nang gadali man ka? Nadali ko kay magpa-check up ko hato. Aw, isa pa. Hari man ng ospital. Oh, pero yun man sila nga na dito sa unahan ng checkpoint. Sige. Tep, oy, nakita na ko imong uyabato na kauban lang lalaki. Sure ba? Lagi, katong lalaki pagi kay Hamis pagi kayo pution. Pution? Na, katong lalaki tip. Taas kayo tip, dili putot. Nya ka na yang panit tip, pagka-Hamis kasi ang tanan. Putis ko sila na gid kayo tip, nya ka na yang nawong. Dili pareha sinani ka talom-tumon. Nya iyang mata tip, sus, sinito kayo tip, dili budlat. Na, Kita ka ni, Dok. mamang nango mo makatip, kasumbakon ka to lalaking kauban ni mo uyab. Ug mo mo igo na mong ngipon, pungag lagi na. Bang, buto times 2. Segunda na. Bang, o times 5. Ano sa laskin? Ano times 10? Bang! Palunok! Ikaw sa laskin! Palunok! Palunok! Yes! Tuwalitaw ka ni Mon! Tuwalitaw ka ni Mon! Kung sige na ba? Sugta na ba ko? Dili lagi ko, kay kabalo kong kwarta rin apas mo na ko. Oh, grabe po ka. Sige na ba? Sugta na ko. Pangita ko nung mas gwapa pa na ako, no? Ayaw na ako panguyab, no? Mapangitaan ba ko ni mong gwapa nang galugos may kong pasugot ni mong bati kay kagnawong? Di ka di ayaw.
Paghilom, gadangag lamang ka mura kag naug iro. Ikaw dagay mo nawong. Paghilom iro, nanimaho lamang ka. Grabe naman ka, Dok. Ay, pwede na si Ranjay. Buli na pipugay ka, Dok. Kay tinuod gipon. Ay, papagyan. Ay, pwede nag-iro siya. Ranjay, balos. Paguta. Ayaw, di ma. Oh, paka. Yan, bro eh. Ay, nga pon. Tala, manaw pangihi. Huwag sa likod. Sir, may hapon, pait kag sudaan. Unsa man pa nasudahan ang baligyan nimo? Nay utan na apoy karne. Ilang taon akong usa ng utana. Tanang sinabawan nga pitsay. Tagpila man po na. Tagdos. Tagdot? Oh, Bratuha ko kayo. barato ra ni kay kung mahalon gud nimo dugay man mahalin. Kanang karne, unsa man po na nga karne? Karnig baboy, Tagpila man po na. 5. Tag-5? Oh, Baling bratuha ra mo kay nala. Sige, papalit ako. sige. Pero tayo sana, nakay kanon po na ng baligya. Naa sir, Tagpila man po na. tag 200. Bolos! Usay mo ha? Tulis ni. Ang binasoda niyong bag. Ay pag yan na boss. Ang binasoda niyong bag. Wala ko lain. Itaas ang kamot. Pagdali, pagdali. Itaas ang kamot. Tigit. Wala lagi pinain ko. Pagdali. Itaas ang kamot ba? Unsa man eh, pipuri bum tarat-tarat. Ano ya pala mo tingog? Unsa man eh, pipuri bum tarat-tarat. Tulis ni. Aw lagi. Itaas ang kamot. Itaas ang kamot. Itaas ang kamot to. Imo ana, lipsit ka makalibog ka. Kulang og kuan beste. Mao nang dugay kay mo magtrabaho kay usahay na nagliho kani uban na naglantaw. Kinamangay magtrabaho. Dili kay gasalig lang mo usa. Hawid bis na na. Eh,